Ako sa binagan mo to. Uy! Mo! Tsaka mo yan! Ya, asa na kanto ya? Tsaka niya! Dula-dula kuya, dula-dula ko. Oo eh. Sakay kaya? Sa kanto ya? Pindahan. Sa ligahan niya. Ano ito sigarilyo? Saan Ano yung sigarilyo ya? Yan, di tabako na yung sigarilyo niya ya. Sakay na lang ka din ya. Ihatod ka sa tindahan niya oh. Sakay mo niya oh. Patingilan tayo nung kap... Kuya, kuya. Uli! Kuya, kuya. Pauli! Usa! Asa raman to si Macario? Nananghid raman ta tumupalit og sigarilyo. Ano mo pa man ka uli? Ay nako. Balay. Sige ha, ate. Uy. Nindot mong kay siya sa nina, oh. Uy, ate ko. Nindutan ni mo. Ay, gwapo kay ka, ate. Sinunta naman niya, uy. Tulo mo na akong laway. Lamias akong laway. Ate, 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 dapat na natin maligsak ka, ate, maligsak ka, ate. Unsa ba na ay unsa ka? Ate, Mo, kita ka sa mo kuya? alati, kita ko niya, ate. Dito sa kwan, sa padulong katong kalsada. O, Ay, niya. ambak pa man kayo siya, ate. Kita man siya ka ng imbornal dito. Imbornal, wak may tubig. Ha? Pagtarong. Ito, ate, kita ko, Kuya Macario, ate, no. Kay, nanguyab siya dito. Kaning lang awan, kauno na ako ni Ron ba? Nanguyab siyang Marites ay. O kinsa mo sad kanon na sa Marites? Si Marites, God, katong, si Marites, kawatag kamatis ba? Pagtarong ragod. Lagi bitaw ate nun, nadunggan ako si Kuya Macario, nanguyab siyang Marites ay. Niingon siya nga, ikaw, rigid mo'y bugtong itik na kangkaang sa lapad, kaayo na kong basakan. Ana, ate? Pantay na din si Macario. Inya, ate, niingon pa dyan siya, ate nga. Kapag yun. Oo, niingon pa dyan siya, ate nga, kuwan. Akong pinangga. Gibuti-buti kag gihangga. Nabutang kag tiyan. Ututuray kamatian. Mo ang batanga puro kakapuan. Ate, aray ka. Umong. Asa ang gidayon mo kuya? Nga perti mang dugaya. Ato lagi dito ilang Marites ate, nanguyab lagi ilang Marites lagi. Abasa sa natubi. Kaya ako isugo. Di lagi ko kay iyang kung giingon nga panhion na diri pa paulion. Ingon lagi sa sakwa nga paulion na lagi daw ko diri kay ingnon daw tagka nga kuan. Kanang dili na daw siya ganahan nimo. Kaya nga naman po, Kay si Marites na lagi daw iyang ganahan kay kana imuhang liki lupya. unsa? Kana kay Marites daw ugdo. Pagtarong ba? Lagi, nya ingon pa jud sa ate nga kuan. Imuha ko ng liki horizontal. Nya kay Marites ga vertical. Pagtarong ragod. Lagi nya ingon pa jud sa ate nga ang imuha daw ang bibingka daw kay kuan. Kaning murag murag bagoong. Nya kay Marites kay murag hanibi. Basa na ba ito? Sige na. Di lagi ko ate masuko to di kuya ba. Ano mong duwa diya? Galalis man mo? Damam, nana si kuya ma'am ay. Niabot na si kuya. Dali pag dali. Unsa Ah, man? tingnan nga sa ako ay duwa na ko diri tarak-tarak. Ano sama mo duwa nga galalis mo diri? Unsa man ni katinood ning giingon ni kumo nga? Nahuyap mo ko ka Marites. Wala ko manguyab ni Marites eh. Ano sa naging ni Kumong? Niingon pa man gani ka nga iyaha horizontal, tapos ako vertical. Unsa? Unya niingon pa jud ka nga iyaha bugdo, ako alupya. Unsa man katinood? Buto ko ka man dahil sulti ni Kumong. Be, tawag ka na si Kumong, be. Kumong! Lupad na akong tarak-tarak ngi mo ng eroplano. Kumong! Kumong, ayagot! Kuya! Ano diri? Kuya, kuya. Unsam nakatinood ang
imong gingon sa imong ate. Unsa di ako ingon niya? Ingon ka, nanguyab ko ni Marites. Kanya, Tapos, imong giingon nga, kang Marites bugdo iya lupiak. kinsa gingon niya? Ya, Aw, siya gingon niya, dili ako. ingon pag gigudo ka nga, kang Marites sumot iya bahong ginamos. Kinsa gingon niya? Siya, Siya lagi gingon niya, dili lagi ako. ikaw ba? Sige lang yung kagpabadlong sa imong ate. Imo lang yung kumpirming kabuangan. Kuwato imong kwati. Kuwato akong jacket kay manglakaw mi imong ate mo. Unsa ko na kuya? Akong jacket kay mo adto mi sa imong ate sa Dubai, okay? Lakaw. Tugtugno de sa Dubai karon niya. Ayun, sige pa mo kana. Di matang tuyo. Wala, sige. Abot na to sa Dubai. Paliti ba ako kanang kasit ha? Visit Kasit o Betamax. Petromax. Ay, puti nyo ay, sabog din nyo, diyan na mo. Look, unsa man to siya yaon, suko lagi to si ate ya. Paghilom! Mao na ning jacket niya dai akong dala ya, imong gipakuha sa kuya. Unsa na ko niya? Sulog. Isulob ya? Isolob pagdali. Isulob din ako niya. Oh, bida. Bida mo. Dali ah. Isulob na ya, man na ya. Animal. Isulob sa ako ah. Dili sa imuha. Naman sa ko kay mo kay isulob ya, mo na isulob bitaw na ako niya. Sa ako akin mo adto mig Dubai pagdali. Ano unsa gud ay sa mo dai ya? Wala mo katarong istorya sa kuya ay. Last na lang jud ka. Last na lang. Oh. Isolob ang pikas. Ya, Isolob ang pikas. Isolob ang pikas. Pagdali. ya isulob na ako ya. Isolob na. Sure kaya. Oo, pagdali. Okay. Ya, isulob na gyud niya. Nabuang. Ay, Ha? Bukan ayaw ya. Ayaw ya. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Embon na luwa may tubig. Rolling na. O, kinsa man po na si Marites, kuno? Marites katong kawatag ka ma.